Hello mga kasiloy, atong tan-awo ning maong tao mga kasiloy ha. Kay kun high-tech ang Amerika mga kasiloy, bas high-tech ning tawhanan mga kasiloy. Kay kining tawhanan mga kasiloy taga Sikihor ni siya mga kasiloy. Tan-awo na to mga kasiloy ha. Unsa ka high-tech siya mga kasiloy. Grabe naman mga kasiloy, tan-awan mga kasiloy oh. Mulakaw siya mga kasiloy, nagbiling siya security mga kasiloy. Sama na mga kasiloy, tanawa oh. Tanawa mga kasiloy oh. Nagbiling siya security. Oh, wala siya di na siya magsulo-sulo og security mga kasiloy. Kay ang iyarang anino may iyang kuan mga kasiloy. Iyang gibilin sa iyang kondominyo mga kasiloy, tanawa mga kasiloy. Kung siya gibuhat sa maong tao mga kasiloy oh. Oh, nana siya secret oh, gitudlo-tudlo pa niya mga kasiloy. Oh, mga dili pa biyaan niya ang iyang kondominyo mga kasiloy. Sama na kay mulakaw siya, magbisikleta siya mga kasiloy. Tanawa mga kasiloy. Ang iyarang anino may kuan mga kasiloy gibilin. Nanay security ang iyang kondominyo mga kasiloy. Tanawa mga kasiloy. Grabe ni. Ka-high-tech ang Amerika mga kasiloy. Mas high-tech ning tawhanan mga kasiloy. Ako usa sa mga siloy, gikan pantawon sa kabukiran.